Ano pala sa iyang kaagi karon? Maukining usa ka babay nga taga Mati Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Joyce. Ako city na. Mao kita mga higalang kaagi ni Joyce nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kinakalahan, siya ang kagahapon mo. Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.